ba ko dagha kailanan nimo apil na kung sana buang ug tanto. Pero mura gamay pang imong higo na ko ate grada ko dako naman puti ay ni ba. Kaya lagi ko desperada gipasagdan ran ako na silang gumugon ka alunggak so nila bisag hagon pa pero ing taon hangtod aping ramo ganahan pud kong maduol gamay kana ganing magupad tanya bukto nimo sa kugaagbay bitaw oy ang ako ra kay papicture ako nimo gwapo ug kadyot rani hinayragay 1, 2, 3 papicture ako nimo gwapo upload dayon sa Facebook bahala ko sa kalike rapod pasuya gud gamay sa uban oh bisag pinatakilid na lang papicture ako nimo kadyot radyon gwapo. Apil ako pero yung taon dili na lang kaayo ko klaro kay pasimple running version na ako kay lagi kuno ay lagi manggiuwawan akong beauty kung ikaw na ang topic perteng makahisgot magpangita kung wala ka pero suway pakita tago-tago po na kung drama. Papicture ako nimo gwapo kadyot rani hinayragay 1, 2, 3 papicture ako nimo gwapo upload dayon sa Facebook bahala ka sa kalike rapod pasuya gud gamay sa uban oh bisag pinatakilid na lang papicture ako nimo kadyot radyon gwapo. Linis give chance na put in taong diha sige na o pwede bang ako na po'y magpatagad ako na po'y motupad papicture ako nimo ang gwapo kadyot rani hinayragay 1, 2, 3 papicture ako nimo ang gwapo upload dayon sa Facebook bahala ka sa kalike rapod pasuya gud gamay sa uban oh bisag pinatakilid na lang papicture ako nimo kadyot radyon papicture ako nimo kadyot radyon papicture ako nimo kadyot radyon ikaw uy ang ako ra kay papicture ako nimo gwapo kadyot rani hinayragay 1, 2, 3 papicture ako nimo gwapo upload dayon sa Facebook bahala ka sa kalike rapod pasuya gud gamay sa uban oh bisag pinatakilid na lang papicture ako nimo kadyot radyon gwapo. Linis give chance na put in taong diha sige na o pwede bang ako na po'y magpatagad ako na po'y motupad papicture ako nimo ang gwapo kadyot rani hinayragay 1, 2, 3 papicture ako nimo ang gwapo upload dayon sa Facebook bahala ka sa kalike rapod pasuya gud gamay sa uban oh bisag pinatakilid na